pamalandong sa pulong sa Dios sa kabungtagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani ang nausab kita sa atong buntagong tulumanon ay Sliced bread, September 26, 2025. Viernes, Feast of Saint Cosmas and William Martyrs. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 18 ngadto sa 22, nagsugid sa pahayag bahin kang Hesus nga nagkanayon. Usa ka higayon niya nga ang nagampo si Hesus nga nag-inusara, samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinunan. Unya nangutana siya kanila, "Kinasaman kuno ako sumala sa sulti sa mga tao." Nanubag sila. "Nag-ingon ang uban nga ikaw mausihuan nga magbubunya. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mausi Elias. Samtang ang uban pagayon nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanaw. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsaman kuno ako?" Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas na pinadala sa Dios." Apan gipasidan-an sila ni Hesus nga dili gayud manubilo niini kang bisan kinsa. Ug miingon siya, "Ang anak sa tao kinahanglan na mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo, sa mga Hudyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw." Pamalandong, si Hesus nangutana sa iyang mga tinunan, "Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao? Kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Kini nga pangutana gitumo usab kini ni Hesus kanatong tanan. Kining duha ka pangutana ilabi na ang ikaduha, mahinungdanong pangutana kini nga mituhol gikan sa pag-ampo ni Hesus sa iyang amahan. Ang ikaduhang pangutana, "Kinsa man ko para ninyo?" nang pabilin nga usa ka pangutana kanatong tanan. Kini nga pangutana gituyo aron dili lang ang atong huna-huna ang mapamito, kundi apil nga usab ang atong kasing-kasing. Ang pangutana ni Hesus sa iyang mga tinunan o kanato, dili information ang una niyang gipangita. Nangutana siya kung unsa siya kamahinungdanon para kanato, o kung unsa ta kaandam sa paghatag sa atong kaugalingon kaniya. Diha sa atong pag-ampo, pamaagi kini nga diha maumod ang atong isulti ug kung unsay angay natong buhaton, o kung unsaon nato sa pagbuhat, bisan tuod dili gayud ta kanunay mahibalo sa koneksyon tali sa atong pag-ampo ug sa atong kinabuhi. Sa pag-ampo, gibuksan nato ang atong mga kaugalingon sa makagagahon na presensya sa Ginoo. Gihatagan nato sa lugar sa pag-influensya sa atong nauna nga mailhan nato ug matudluan ta sa angayan natong buhaton sa tibuok natong kinabuhi. Sa mga pangutana ni Hesus, nihatag siya sa iyang kaugalingong tubag nga ang anak sa tao kinahanglan moagi sa dalan sa pag-antos o sa pagsalikway o sa katapusan sa iyang kamatayon. Unya, banhawon gikan sa mga patay diya sa pagtuman sa iyang misyon. Kahibulungan ang ipahayag ni Hesus, usa ka misteryoso nga tubag. Dili nato kini masabtan kun dili nato hisgutan ang iyang pagkabanhaw. Tungod kay ang iyang kamatayon alang kanato mao magtinuod nga pagpadayag kung kinsa si Hesus. Sa pagdanaw nato sa krus, makita nato ang dakong gugma sa Dios diha sa paghatag niya sa iyang anak alang kanato.
o ang gugma ni Jesus nga naghalad sa iyang kaugalingon alang kanato aron makabatunta sa hingpit nga kinabuhi. Mao nga kitang tanan giimbitar sa paghatag sa atong personal nga tubag ngadto sa pangutana ni Jesus. Ang pagsabot niini nga kinahanglan sa personal nga pag-ila kay Jesus isip ni Siyas, dili lang usa ka propeta o magtutudlo apan anak sa Dios nga mag-anto sa kaugalingong kinabuhi alang sa kaayuhan sa uban pinaagi sa sakripisyo o serbisyo. Ang pagpadayag gikan ni Jesus kanunay nagkulagway ini sa lain-laing paagi. Base sa personal na pagtuo, mahimo kini pinaagi sa mga pagbati sa kalinaw, gugma o presensya sa Diyos, o pinaagi sa mga paghitabo sa kinabuhi nga nagdala o klaro nga pagbati sa presensya ni Jesus o sa katapusan. Igsuot sa imong espirituhanong pagtubo sa imong pangidaron o kahibalo karon unsa man ang imong personal na paghulagway kay Jesus sa iyang pangutanan nga nagkanayon kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako kinsa man siya sa imong kinabuhi base sa imong personal nga kasinatian uban kaniya yun sa man Jesus pagpakita kanimo. Hindi na lamang ako putog, ako si Mario Matugas Meharis sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Salamat ang Diyos. Sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo.